itatak mo na! Mga kasama, maing adlaw na usab ka natong tanan. For sure nato karong butaga ang papanghatag og brand new nga radio para sa mga suki nato mga tigpaminaw. Kini sa Radyo Mandudong Red Lobosbog. Ug ni ata sa 2nd District ning atong Dakbayan. Ni ay tindahan panimalay sab sa kasamtangan ato magkakasamang ayon kay ni ay atong suki nga tigpaminaw. Galanog-lanog ang radyo. Kung daan na yung radyo atong ilisan. Mayong buntag, mayong buntag. Mayong buntag, madam. Kumusta man? Okay ra. Okay kayo. Kasi pangan. Abunda. Amado. Pila edad ni Madam Abudja? Ito. 62. Unsay barangayan ni diri particular? Barangay Vicente Hison. Okay. Barangay Vicente Hison magkasama okay ang ato ang suki nga tigpaminaw kasamang Abundia. Madam, nay radyo nga nagtingog pero murag karaan na. Usang istasyon na. DXDC. Grabe yun. Sure yung kag Sure yung kag DXDC na ginapaminawan ninyo. DXDC. Ano man yung DXDC man kang ginapaminawan? Okay, mo may madanggan firme. Ano ba? Paborito? Ano siguro? Di basta-basta yun. Salamat kayo. Tungod ana, madam, no? Kay inyong radyo karaan naman. Ilisa na itong bago. Day! Atong ilisag bago ang ilang radyo. Madam Abudja, ni anag yun ang inyong radyong brand new kaayo gikan sa DXDC rin ng Davao. Dawata, ma'am! Salamat. Salamat. Tagkadit lang. Ato magkakasama pandaron. Binabi, kumutingog ba? Binaw? Oh! Oh, kung di na klaro na kayo ha. Di basta-basta yun magkakasama. Kuha na yun ha. Ni pinina ang kanaas na yun ha. Pero wala pa matunong magkakasama. Ang dial. Yun lang ha. Oh. Okay. Klaro kayo ha. Di basta-basta yun. Okay, sige. Salamat kayo. Madam, unsay may basulti nimo nga naanag yun kay radyo nga pag-o wanay kakulian sa inyong papamina. Makatarong na jugog paminaw balitaan ug mga programa sa DXDC. Okay, salamat kayo. Okay, una magkakasama ang atong avid listener. Diri magkakasama sa barangay Vicente Hison ning atong syudad sa Davao. Ako ni Radyo Mandudong Red Lobosbog Tatak Arimen. 621 sa radyo mo, Arimen!